Ah, sige. Okay, sige, as a recap, no, sa kong gingon ganiya, is kining DOM, kini, this DOM, kining document object model, is mo na to ang ano, pamaagi para ma-manipulate na to kung unsay na ay, unsay solid na to, or sa solid anang atong HTML element, diba? Sige, so, unsawa na to na pag-relate ani dere. So, right here, sa to ang ano, dito sa tong code pet. Kina siya. So, we already have this, kini, kining card nga na-product na to. And then, naatay, H3 nga, product list, diba? Sige, so, as you can see, na natin H3. So, di rin lang ko sa obos, ha? Isa itong JavaScript. So, dira ta. Sige, yung sa akong pag-access aning atong H3 using sa ato ang JavaScript. Kung saan ito pag-access ani. So, manugo ta sa ato ang DOM nga accesson ta ni. Kina, di ba? Sige, so, kung saan ito pagsugo. So, ato yung inaon, document. Manugo ta. Document. And then, dot. Okay, kung yan na ara, document. So, ato ragi ko ang object sa document, which is kining a page nga itong ato bang ROM. Kining nag-white dere atong sa display area, diba? Ato sugod nga document query selector ta. Kina selector then kana ba? So, kung unsa nga mga selector no, CSS selector nga mga kuan mga nang mo mag-match sa atong selector nga gi-specify dere sulod aning parenthesis and double quotes is mo ay ihatag niya sa balik. For example, we need to access this H3. Kena? And as you can see sa itong HTML nga editor, so we have this H3. Pwede ito mo kalit og H3. Kena? So as you can see, wala rin nahitabo, di ba? It's because ato ra gikuha ang H3. So for this no example is ato ning i-save ang nakuha nato nga H3 sa usa ka variable which is butangan na lang nato og title pangan variable nga but pangalan nato tong variable og title kana. Sige, so ni dagan so mana as you can see wala gihapon tay wala gihapon yung nahitabo. It's because wala may gi kuan wala man tay gi manipulate so isuway nato console.log console.log then title so there it is console so nag error siya no so as you can see dara na ay product list which is mao ni nigawas sa ato ang gikuha nga H3 so gikuha na tong H3 na to no gibutang na to sa title. And then, gi-console.log. So, muna nga nigawas nga naatay. Kana. Nigawas na ning H3 dere. Okay. Sige, it's kung ano, nindot no kay nigana na ilahang console di para sa una nga mag-error. Sige, so. Kung saan na to nga, kung ganahan, tanga, ilisa ni siya o pangayan or text. So, pwede rin tayo magbutang direk. One. Gamito na to itong nakuha nga H3, no? Title. So, title. Okay, ano ba yan? Title. Dot. Inner text. Mungguro to. Okay na. And then, pwede na ito ilisag pa nga na ako. Win. Del. Okay na. Ay, inner HTML. Oh, dara. Dara, nika na lang. Inner text. Kaya siya. And then, pwede tanima butangan o HTML gihapon nga. Kung ilisa na to. So, text ra siya. Pwede na to mabutangan siya. Ilisa na to HTML. Like, butangan na to ni siya. Anchor tag ba ni siya? Pwede rin na to mabuhat, no? Like, ilisa lang to ng inner text o dot inner HTML to specify sa itong DOM. Ang atong ibutang is HTML nga syntax. Kaya kung magbutang tag anchor tag kana anchor tag tapos href and then google.com kana and then wildcard ta backslash then backslash after any
and then go to google.com kana no, and then i-close na to ang anchor tag na itong i-open. So as you can see is na ilisa na nato siya into nabutangan na nato text, nailisa na itong text o anchor tag kana siya. So kung imo ni right click inspect element no, so makita rin niyo kung inspect element, di ba? Kina. So as you can see, sulod sa itong H3 is nanatag anchor tag. So therefore, na modify nato ang atong DOM, atong na-update. Ato siyang na tawagan na manipulate. So kung imo ni i-click, so i-redirect niya sa Google. But ang problema is ang code pin iyag i-block ang katong pag-redirect. So man na siya. Okay, yung sa ano tani pag-back. Okay, so tara, may balik na siya. Sige, so inganaura na siya pag manipulate, no? So kuhaon ni mo ang kuha, no? Bali kanang kuhaon ni mo ang element kana usap pag manipulate is first imong buhaton is get the element, no? Ngayon mag-i-manipulate. And then, after ana is imo siya nang i-manipulate na nimo siya. Kena. So, parehan eh. Parehan na itong ibuhat, no? Is gikuha na ito itong H3. And then, pwede rin itong tangon taning console.log na ito. And then, ato gi-manipulate ang iyahang content. Kena. Okay? And then, pwede rin po nag-dili. Kaya napuyusa ka pamaagi nga maka-add ta o element sa ato ang kuan, ato ang page using JavaScript. Okay, no? So, muna siya. Unsaon siya pag-add. First is, we need a parent element. So, we need a parent element. So, kung yun mo na siya i-right-click, oh, direta ubos, no? Right click, inspect elementa. Asa to? So kinilanta. So as you can see, we have this our body, diba? So kinilan sang body may atong buhaton as parent element. Okay? Kinim body lang sa atong buhaton parent element. And then ang atong i-add nga kuan, atong i-add nga element is ubos dire sa ato ang shopping nga or kining sa e-commerce na to nga card. Sige, so kung saan na to, kuhaon na to ang object ni body na to. Sige, so to, para makuha na siya is magbuhat lang sa tag variable nga pangan kay body or any name like parent. Parent ba yung ipangan ana? Depende na na nimo. And then kuhaon na to ang document ni body. So document dot query selector capital S selector and then body. Kana siya, wait sa ha, kana kung arito si mong console at arito si tong console and then na save naman to nato si body, di ba, o si parent. So kung mag type tag parent, so magawas na ni si parent dire, hindi lagi magawas si parent. Sige. Console.log parent. Hindi mo gawa si parent. Ano ka man ang parent? Sige. Ato da inspect element. Then delete ta. Basta mo gawa di si parent. Clear console. And then parent. Oh, see? Kaya mo na-enter. So, ni gawa si body. And as you can see, kung i- kuha na to si body, no? Ato siya i- tawagan ni. Eh. Asa to? So, kung ato i-hover si body, kaya mo, blue siya. Which means, nga nakuha na na tong object ni body, diba? Kina. Sige, ako saan i-kuha? Close balik, no? Then, focus ta dire.
So unsaon na to pag add, sir? So first ana pag mag-add tag element sa itong body, first ana is mag create sa ka og element. So unsaon pag create og element? So pwede ka manugo sa imong document nga document create me a element using kini nga keyword create element. Kana no? And then natay open close parenthesis no. And then sulod na is natay kanang double quotation marks, di ba? Close open gapon siya. Then diri nato specify unsa nga type sa element. H3 ba? Paragraph ba? H1, LI, table ba na, or bisan unsa na siya. Okay, sige, for this example is, we are gonna use H1 lang. Okay, sorry. H1 lang atong i-create nga element. H1. Kana. And then, ang na-create nga element is i-save na to siya sa variable. So, magbutag ta direng var, new element kana no h1 and then kining si new element butangan na do na siya og so what kay as you can see nagcreate tag element pero wala siya content wala tay text nga gibutan siya so pwede tana buhatan og new element dot inner html and then butangan nato siya content nga hello, I'm your new element. Diba? So as you can see, nahuman na siya load. Okay. Na-refresh na siya yung page. Pero nangutan, makapangutan na ka, no? Sir, nakuha na nato si body, nag-create na tag element. Pero nga nung wala pa man siya, ni display dire. It's because, is need pa na ni mo nga ang ibutang imong i-append nimo imong bagong na-create nga element sa imong existing nga mga HTML elements dito sa imong parent. So unsaon ta na pag-append, sir? Sige, so naay pa maagi. So gamit ta kani sa parent kay si parent man atong butangan, di ba, sa atong bagong nga na-create nga element. So gamiton nato si parent. Parent.append. And then unsay need nato ibutang diri sa append, sir? So ang atong ibutang diri is ang katong atong na-create nga new element. So ato lang i-copy ang pangani new element, no? Ato i-paste dira. Then paabot ang refresh. Dira. Nigawas na siya. Hello, I'm your new element. Okay? Any question? Sorry, ako sa tanong din. Sige. Unsa man? Di ba na ipaagi sa pagkuha sa answer like sa element like katong document that get elements by class name or ID. Unsa'y kalainan nila, sir? Ay. O ka na sa selector? Kana siya, no? Kay kuan. Bali, marag sa update na siya sa wait sa ako sa ikuan. Document dot query ko nani siya yung version query selector update guro to murag sa kuan eh JavaScript nga ES5 manguro ni siya wala pa ning kuan kining document dot query selector no. Sige, so ang kalainan ana no niya asa to kaya siya kay kining kay ang kalainan nato ang kuano kini so natoy kuan bali by tag name so natay kuan murag document that get element by class name diba ana class name kana siya and then napatoy get element by ID kana ID and then kini siya kining by class name is duha ni siya no
So get elements, so plural, di ba? Murag nana siya nga get element o get elements. And then napunto siya kuan kanang document that get element elements by tag name guro to with sa direta sa kuan dom and then direta sa selectors sa selectors selectors kataas pa pa diyan ng kalam eh sa nato dire. So, dira class name, ay dili day. Get element basta na dry. Get attribute, get element by class name, get elements by class name, get elements by tag name. Kana may ngana and then napa to get elements by ID, may ngana daghan ni sila. Then kuha ni mang element, last element child may ngana. So dito lang ta, focus lang ta dire. So ang nakaapan ani nila is what if ganahan gano katong wala pa ning kan document that query selector wala pa ni siya. So ang nakaapan ani kay what if ganahan ka nga i-get element ganahan ka nga ang katong naay class name niya kay kanang imo to kwaon beto katong specific ng class name. So ganahan ka nga ang imong buhaton is mag kuan magamit kag ingani what if ID. So mo gamit na buga ani I by ID nya kung ganahan ka by tag name imo i-get element by tag name. So kanang kon kini sila tanan no kana may ana pag get og element or pag get og node sa imong DOM is paggawa sa atong document.query selector is nawala na to sila bali mo na obsolete na ni napagyapon ni siya pero dili na kay siya mainly gamit kay what if mag sa una no kay kuhaon ni mong H3 so magingan na ka document o isa so, magmanomano ka document that get element by tag name mo no? Tag name kana inginaon ni mo siya kung imo siya i kuhaon kanang kuhaon ni mong H3 kana H3 what if ang atong H3 kay na class name nga class name class nga koan nga title diba ingana so imo na po siya manumanuhon og kana document that get element by class name so ato na lang na i-copy paste so imo na po na siya i ana diba kanang murag para makaget lang ka by class name by tag name is daghan kay kag timan-an nga code diba. So paggawa sa atong document.query selector, halos kinitanan murag na itchapwera na lang sila no. Itchapwera na lang kay because kining sa document.query selector is dynamic siya. Pwede ka makakuha og ibay class name ba nimo siya like kana that class name niya. Class name. And then what if ganahan po ka nga kanang kuan by ID. So mag hashtag lang ka dira. Tapos ID sa element ID name. Inga na. So murag nahimo siya nga dynamic. What if daghan imong silicon? So kung daghan imong silicon no, daghan sila nga pareha og class name. Imong buhaton is query selector all na lang ka. Tena so tanang nga mag-match nga mga element nga naay dot class name no. Ang class name niya kay class name. Tapos kung tanan nga mga ID, kung imo na i-query selector all, tapos select kag ID, so tanan nga ID, nga naay ID name ang ilang ID, ila i-select. And then, pwede po ka makaselect ani by tag name. So like, what if daghan kag H3? Di ba? What if i-select ni mo tanang H3? So ang imong buhaton is, okay, asa to, nawaan ako. Kana, pwede rin mo i-query selector all. Kaya siya. If daghan imong i-select, so document.query selector all. If kung tagsatag sa gani, usara, kaya query selector raka. Kaya, okay? Kaya siya kini, kaya marag na obsolete na mong guru niya siya. Yun niya. So maning, halos sa tanya mga examples, no? Nga mga year 2019 pa ako, ano, forward na. Hantod sa present is ang ilahang gamit na to select
sa mga elements sa dome na to is kini. So katong mga year, mga kuan pa, mga karaan pa, kay nang ilang gamitong kay katong magmanumano sila by tag name, by class name, may gana. Mao sa naong gibuhat, sir. Nga karon kana kay ba naman ko sa ingon na ona di ay. Ngana lang para nice standard ba. Okay. Kana ato na ako na lang ni ikuan, i-comment. No. Sige, ato ni komentan. How to select and dom. Kana. Di ba? Sige, so na natin, no? Naka-append na ta. Naka-append ta. How about, kato sa itong naputol nga, unsaon pag kwantang-tang og element. Wait, sa ano? Ay, marag pwede din na siya, eh. Pwede na siya. Maka-remove node ta. Kini, remove. Ato na i-click. So, makatang-tang ta og element, like, ato tanaw na, kining ato ang H3, no? Ato tangtangon. So, pwede ra ka. How to remove node from DOM. Kana. So, iselect ra nato itong H3. So, as you can see, we have our H3 na dere, no? What if ganahan ka nga i-remove na si H3 na to? Kana. So, pwede ra ka mag kuan document. Kana. Document dot remove, and then butang na to ang katong si title, kay di ba si title man gibut aw si H3 nga document nga node ato gibut save ka title kana ato na ibutan dire. Sige, so na siya may lisan, and then dili di siya mawa. Sige lang, o parent that remove dai parent. Ato so ayan. Parent. Na-remove na nun sila tanan. Ngayon. So basta nanay pamagi kana to remove. Remove attribute. Remove child ay. Remove child. Sige. Copy tani. Paste na to dito. Let's try to remove child. Sige, may lisa, no? See, nawala na siya. Say nga na nga pa maagi. So, to remove a node sa imong DOM, no? Is, ang object, imaibutang dire sa remove child ng function, then mawala na siya. Then, what if kanang kining si imong, ano, kining imong hello, kini siya, di ba? Ganahan ka nga, mu-append siya, pero dito sa ibabaw. So, pwede rin na nimo magamit using kini ako lang ni-paste. Ano? Nya. Okay. Wait sa. Kina append man to, no? Gani ha? Oh. Okay na. Nya. Ang append di ay is bali mo ni existing ni mga element, kung append imong pasabot is mo puno siya diri sa pinaka-last. Kina sa pinaka-last. Musumpay siya sa pinaka-last. Pero, kung prepend, if be, ang iyang buhaton is mu-add siya dito sa pinakauna. So, sige, ato ni swipe prepend. Mugana ba ng prepend? Kana? So, as you can see, imbis kini siya nasa ubos kay append man, ato gilisan siya prepend. So, nahitabo nga na siya sa ibabaw. Diba? So, ingan na rin na siya. Append, prepend, remove child para ma-delete. Kana? Okay? Wala na ko ano, marag wala na ko ano, wala na pangutana. Shucks, okay, ganun man to. Okay na. Sige, so, magbutan lang ko direct comment. Append is to add element at the end of the child elements of the parent kana
Diba? So ang muna ang sa append, but kining sa prepend is iyang buhaton is to add element at the top of the elements of the parent. So mo ni nahitabo, then ato lang ni i-comment ang remove. Kana, di ba? Okay, sige. So muna na siya, no? Sige, so ato ta sa ato ang kuan. Nanapot tayo mga ako, no? What if? Daga na ta. Puro na na yung mga what if ron. Sige, sir. Nga nung kanang hiring ko, ano? Ay, sige. Unsa to? Amint? Nakikon? Sir ba? Sa JavaScript, sir ba? Mag-matter ba ng itawag na? Semicolon mo na sa kilid? Ay, kuan. Ay, ka na. Semicolon? Kinidere? Oo, nang pinakilid, sir ba? Tinamgi usay gud tan-aw sa uban sa turoy mga way wala ing ana pero mo function na siya. Oo, bito. Naibong bito ko gani ha nga la ko semicolon niya. No, wala ko semicolon sa unahan. May gana ra siya. Pero kuna ko ano, ang best practice gani butangin na lang yung semicolon kay samot nag mag-develop ka. Nindot ra ingani sa kuan sa code pen kay murag naraman siya kaugalingon nga intelligence nga mo kuan dire dapat gyud ni nag-end, so magbutang ra og semicolon ni kaysa uban ra ba kay uban nga language, no? Kay basta ko ang semicolon di gyud mo run, so butangin na lang kada sa animo ganahan nga dire end ang imong kini nga line, dire ni siya mag-end, so dire ko magbutang semicolon ingana. Okay, sige na. So kana balik ta sa atong topic. What if, sir, daghan ta og kini kana, so ako tanaw na kato ipakita, no? What if daghan ta og card kana. Sige, so as you can see natay tulo ka column, so nahitabo nga naatay tulo ka card, di ba? So kana. Sige, akong kuan ron. Ako ang usa sa challenge is what if, sir? Kana laging mga what if, no. Kanang ganahan ka nga dynamic, sir, na ako'y variable nga pwede ko makabuot nga. Ah, ganahan ko lima ka buok card. Dapat kung iset to nako ang variable og lima, dapat lima ka buok card mo gawas. Nya na. Sige, so pwede ta na magamit or pwede ta na mabuhat using sa ato ang DOM. Okay? Using our JavaScript na DOM. Sige. Unsaon ta man na? Ako na i-copy, i-cut bi. Ipalhin ko ni sa ibabaw kay murag samok-samok man siya. Kana. 'Di ba? So unsaon man na siya, sir? Sige, so first, no, is for kini nga UI is mo man itong pirmi gamit gamiton, di ba? So pwede isulod tani sa template. Sige, sa atong HTML nga editor ato to i-select ang ato ang kining column, di ba? I-select tani kana, and then i-cut kana. Ngano mag imong gitang-tang, sir, nga kanang ato man ta tong gamiton. Sige, so wait lang ta, and then naantay bago nga nakuy bago kay introduce nga element, which is ang panganiya is kana template. Okay, sumingan na mga, sir, what the fuck is this template, what is this mga na siya ba? Sige, search ta sa ning template nga element. Sige, template HTML element. Unsa siya? Sige. So, HTML template nga tag. Direta sa Mozilla. Okay. Sige. So, the template HTML element is a mechanism for holding HTML that is not to be rendered immediately when a page is loaded. So, as you can see, dire, wala na display ang atong card, di ba?
katong card nga gisulod nato sa tuang template. So gi-explain na sa ato nato sa tuan ni Mozilla. Mozilla developer.mozilla.org. So MDN web docs kana siya. So dira nimo ibutang ang imuhang mga HTML element nga dili pa nimo gusto makita sa imuhang document nga dili pa nimo ganahan i-render. So mo tong nga na-hidden siya. But may be instantiated subsequently during runtime using JavaScript. So ma-access nato tong template nato using JavaScript. So think of a template as a content fragment that is being stored for subsequent use in the document. So gi-store na siya separate nga kuan bali sa separate nga memory. Pero related gyapon siya sa imong document kay didto man gikuha. So bali didto man sa imong document ang source. Ang nahitabo lang gi-store lang sa lain nga memory niya kung need to nato accesson i-access ra to nato siya. Niya ito ibutang dito sa document. Okay? Naka-apas rin, no? Nakapas ra. Sige, sige. Kina siya na. So, nanatay template. Sige, kung mag-inspect element ta, asa na to makita si template? So, makita na sa to ang DevTools. Dara. So, as you can see, mo niya to ang ano, natay HTML. And then, as you can see, nata sa tong body. Sulod sa tong body. And then, naata dari ay. Naibago ta nga, kuan, nakita, no? Which is, this one, this template kana siya. So as you can see, naa siya'y document fragment. So katong giingon ni Mozilla nga fragment ra siya, gi-store siya sa lain nga memory. Kung kalnos ana to siya gamiton, is pwede nato kuhaon tong document fragment ato isaplak dito sa tuang document kana na column. So katong code nara dere nato makitaan, di ba? Okay. Sige, so nakita naman na ninyo. Balik ta dito. So, nato ni siya pag-access sa DOM. Sa katong template. So, sige. Magbuhat ang bagong nga variable, no? Buhat ang variable. So, var template. Template lang ako pangana. Or, ay, kanang kuan lang. Card template. Depende na sa inyong ipangana na niya. And then, pareha ka pun sa, bisa, sa katong kuan sa katong pag select na to sa lain sa uban nga mga ano, HTML element document query selector gyapon ta, no? Kena. And then pwede ka template kena. Pero for the sake, no, what if daghan kay kag template sa imong HTML document? Pwede butangan na lang nimo nig ID like kena. And then, kuhanan nimo siya product card kana card template. Okay, yung spelling pag yun. Kana. Then, kining ID is iselect na lang ito nimo siya by ID. Kana, yung mo lang hashtag ka. May paste, diba? Kana. Okay? Sige, so balik to dire. Ato inspect element ta. And then let's try to see sa ato ang ano, console. Nabato siya kitong atong JavaScript nga gi-create. So ato das console. Right click, clear console ko. And then butang ko direct card template. So as you can see, enter ko. So na template nga ni gawas. Na siya. So katong atong nakita sa inspect element ganihan nato, no, sa atong template is mo siya ni gawas, diba? Kana. Sige, so mana meaning successful atong pagkuha sa itong template. And then ang atong goal is dapat masulod man siya aning ato ang row nga div. So ato ang buhaton is kuhaon nato ni si
row as parent na to. Parent element. So, buhat na ito. Variable. Variable. Parent row. Kana. Agoy. Ano ba yan? And then, document dot query selector. Diba? Kana. And then, i-kuan na ito siya. I-access na ito siya by its class name. So, dot row. Kana. After ana, tanaw na to to console. So, murag wala mag-urang gap may error. Kaya ano? So, pwede na nato i-clone. So, mode na siya. So, kung nahuman na nimo kuan, access si kuan, parent, and then access na nimo si kuan, si template, ang buhato nimo is i-clone na nimo imong template. Kay, ato tanaw na, i-append na to si kuan, si parent row dot append, okay, sorry, dot append, wrong spelling na po, append, kina, i-append na to si card template. Hey, sige, so processing, ano, diba, ni-append siya, pero, kung imo tanong si mong dev tools, diba, dev tools nimo kena, so kay imo tan-aw diri sa imong head, and then adto kasi imong row kena, wala de siya. Wala ra de siya. Wait sa digana ba si row na to? Ako do parent row, oh na ba siya sulod. So as you can see, wala siya ni append. Bisag gi specify nato nga i-append si card template. So, saon tama na, sir? Is need pa na to nga i-clone na to itong template para magamit na to balik. Sige, saon pag-clone? So, kuhaon mo si card template, no? Card template dot content and then dot clone node, which means nga i-clone na to si card template na to in butang tag true para ma-clone niya. Which ado? Parent row. Div dot row. Document dot. Append kay ba kay? Di mana sir, di mana. Oh, dara de. Dara ni buka na di de, sorry. Kana. Salamat. Oh, bantay ato da. Wait sa aha. Ato sa review be. Parent dot document dot query selector div dot row then hashtag kana content kena siya and then that clone node i-true ta na then si parent row kena diba ay wait sa ay, mo dito sayop na to day, no? Kaya ang ato ding ibutang day, nakalimot ko. Kaya ang ato ding ibutang is kini. Kini ba ito? Is mag-return man din siya og object. Kaya na siya. Which is, ang object niya iyang i-return is atong i-pakuan, i-save sa variable like var, na clone. Kaya na clone. Diba? And then, ang atong i-append is kini na si cloned. Dira di ay. Na. Marito siya di ay. Okay.
Muna siya, no? So, para gapon, get parent, then get template ka, ininghuman, diba? Get nimo si template, and then i-clone nimo si template, diba? Clone the template. Then save to variable. Save to new var. New var. Okay. Kana. And then after, ana is i-append nimo si clone kam parent. So, append. Ano mati man? Append clone to parent. Kana. So, manan na hitabo nga. Nigana na siya. So, kung imuhana siya, dili na nimo i-clone, no? Kana. Dili na nimo i-clone. So, matay na hitabo, dili siya mugawas. So, need na nimo siya i-clone. Okay? Sige, so what if, no? Kana, ganahan ka nga. I-clone nimo siya kalima niya. I-append nimo siya kalima. Okay? Sige. So, atong buhaton, ana, is i-copy lang ko ni. Tapos, ako lang din siya i-comment, no? Kina. Pwede ta nga mag loop ta. Loop ta. So, mag for loop ta. For I is equal to 0, and then I is greater than 5, then kana i plus plus, diba? Kana, and then pwede tani i butang dira, i cut tani, i paste tana dira. Kana. So as you can see, ni effect na siya dayo, no? So natin 1, 2, 3, 4, and then 5. Diba? Sige, so what if ginahan ka nga imuhang product name is ang kadtong kada increment niya. So pwede ra na nimo buhato, no, nga magingani ka. Like clone ka, clone dot query selector. Balik kining ko ano, wait sa. Kining product name ba is ato ilisan sa unsay value ading i. So, mo atong buhaton. So, as you can see, pwede ka maka-kuan din eh. Clone dot query select, wait sa. Selector. Kina. So, kung kinsay mag-match ani din eh, is mo ito atong editon. So, as you can see, ang product name ta, no? Yeah, so kung imo siya i-trace, ang product name is na siya sulod sa call, tapos sa card, and then sa card body, and then card title. So imo na siya i-trace. So magingani ka dot call dot card, wait sa dot card dot wait. Okay. Kalag ba? That card dash body kana. Then h5 that card, wait sa. Ano ba 'yan? Card title nga na, no. And then i-inner HTML na to siya. Inner HTML equals to i. Call the card that card body, wait sa it's a that sa kalag ba
Dili siya pwede i-direct eh. Test yung background. Pwede ra. Like, ano yan? Pero nani siya mga issue usahay sa imuhang kwan? Let's and then dara sama na siya so need na naman siya imanumanan na naman siya trace kini dara eh. Mali nakaapa niya okay sige so it's nakoy syntax ani pag last so katun na lang akong gamiton. Ato na lang specify kato ganihan okay nakakuan man to. Ato na lang to specific yun. Kina. So pwede ta mag div nga na class name nga colon call then div nga card and then div na card body. Sige, copy lang tika eh. Basig mo gana pa day ka. Kena, and then paste na to. Ah, so dara. Next 0, 1, 2, 3, 4, 5. Kung ganahanin mo na siya ito iti, so you can do that, no? Diba? So, until 20. Kena. So, what if na kay data nga ganahan? For example, price name, class, ganyan ko an, product name, price niya, kaugalingon yung description, diba? So, ara na musulod ang katong JSON. Diba? Kana ako lang sa i-comment ha. Control kana. I-comment sana ako. So ara na masulod ang JSON. So tatahon sa ning JSON. So JSON. So ana JavaScript object notation. So is an open source standard file format and data interchange format that uses human readable text to store and transmit data objects consisting of attribute value pairs and arrays is a common data format with diverse electronic uses. So halos tanan nga mga kuan no like bisag unsa pa nimong backend language tapos ipadala na sa web is ang uban na para na interconnectivity or interactivity between other APIs is i-format niya to JSON. So unsa on nila pag create anin JSON. So to create a JSON is na ako dere ay kini na lang buhat kag variable tapos new JSON kana ano JSON. So ang syntax ana niya is magingana ka kana curly braces and then nakay field dire field name like name and then followed by unsay value sa imong name kana colon and then butang kag name dira. If napakaila yung field, no, is magkama lang ka, and then butang kag price, di ba? Price, then iyang price is tag 20, tag 10 lang. And if na siya description, description, bahala ning spellingan na dahi. Kaya na, then pwede ka dahi maglorem, 12, ana. Kaya na, nga na rin na siya. And then, pwede po din mo ma-format ang imong JSON to array. Sige. It's a hana ko'y karaan din nga JSON. Kina. And then, pwede ito ni gamito, no? Kina. So, yun yung purma. So, natay mga dua ka JSON. Gibutang na to siya sulod sa array. Okay? And then, unsaon ta ni sir nga natay kini JSON na to natay name price description ganahan ka nga
kini siya mo yung display dito sa ato ang mga cards sa tong product. Okay, atong buhaton is kaya bantay ka itong gilup gani ha kaya na ato lang ni kapihon asa to kini ato lang ni kapihon kaya itong gilup gani ha then obos ani kaya na after siyang semicolon is mag paste ta ato. Kana then ako lang to iyan comment ha. Shucks. Tara. Kana. So na comment na nato no. So as you can see, we have this kini. So as you can see, list man ni ato JSON, diba? List man ni siya. So basta ari gani, ari na siya. Kung ari gani is pwede ka nga makuha na to ang length ani niya. At ito na. Kapitan na. Ibutan na ito dire. Dilige. Kana. Tapos butan tag dot. Length. Okay? So as you can see, ni-display siya kaduha. Because ang length atong JSON is duha, di ba? Duha ra siya ka JSON ang atong array, di ba? Kana. So ganahan ka nga katong name ani niya, like product name, kini product name one is mogawas. So pwede ra ni mo nga copy na tong pangan sa tong JSON, no? Like list of JSON JSON tapos ita index niya kana dot name or dot name shucks ay kalag kana. So as you can see na natay product name and then product name 2. What if ginahan ka nga mugawas ang iyahang price? Kana siya. Pareha gyapon diri sa tong gibuhat pag last. Kini no. Kini siya. Is pwede ta na i-copy paste lang ta na, 'di ba? And then atong price is nakasulod man to sa B nga tag, sa bold nga tag. So kini ha, pangay ini list of JSON index tapos dot is mo ni pangan sa mga field. Kina ato ni i-copy ang pangan sa field na to nga price. Then ato ani i-ilisa ning name dire. Shucks kana. As you can see, ang price atong product name on is 100. So 100 sa atong product name 2 ng item is 200. Ya, yeah, kung ganahan po kag description is copy paste ta ni. Tapos atong description is nakasugod man sa P nga tag no, paragraph nga tag. Then pwede ra pud nilisan nimo ang price dere og description. Kena. As you can see, ang description sa pinaka ni sample description, ang description sa ikaduha kay gibberish, di ba? So, kana. So, as you can see, dynamic na ang imo mga product na card. No. Kana siya. Ang problema na lang yung is kay PHP man inyo ang backend ng language is, ang inyo lang problema is how to kanang convert my SQLi to JSON kana and then na ay kuan method nga JSON encode so manala yung gamiton para makuan din inyo na ipada dito sa inyo ang page para may interact more mahimo siyang interactive ba okay.
Sige, so I will ko ano ihatag kani nga code pen sa inyo ha. Kana so ako lang ni attach ninyo yung class stream. Okay? Mangota na. Garrison. Sige. Okay, mag-attendance ta. So, review halan din ninyo. Okay, guys? So, mag-add na lang ko sa inyong class stream. Like, CodePen reference for today. Sige, so mag-stop.